Mayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao kutob sa tanang maabot sa atong panagtigom ning takna sa kahaponon. Welcome sa atong panimbahon dinhi sa Salitran Covenant Bible Church. Ug nagatuo kita nga ang Dios nagabulig kanato sa tanang higayon busa dalaygon ang iyang ngalan. Aduna lang kitay mga announcement niining taknaa mga kaigsuonan. Karong October 30 doon na kitay Reformation Conference in line with the 504th anniversary of the Protestant Reformation. And this is going to be participated by Luzon, Visayas, and Mindanao, brethren, bisan pa sa atong mga kahigalaan nga wala pa kaayo ma-exposed sa Reformation, ug dili lang dinhi sa Pilipinas kundi tibuok kalibutan. Kutob sa maabot sa atong live streaming sa Facebook gumikan kay sa grasya sa Ginoo dili na limitado ang ato ang panagsibya niining panahona. So October 30, that would be 8 o'clock in the morning hangtod sa hapon. Busa ako kamong giimbitar nga mo join sa ato ang Reformation Conference diin daghan kayo kamog makatunan mahitungod sa Protestant Reformation kung giunsa kini paggamit sa Ginoo sugod ni adtong 16th century. Ug nagpadayon usab ang atong church history class every Thursday. Again, ang link sa maong session, Zoom session, gina-post nato kanunay sa ato ang mga FB pages. So once again, salamat kay nagpadayon ang atong mga buluhaton, mga ministeryo dinhi sa Salitran Covenant Bible Church, ug padayon kitang mga liya ug magampo alang sa pagbulig sa Ginoo sa matag usa ka nato ilabi na niining pandemic season. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagduol sa Ginoo sa panimbahon niining taknaa. Let us read Isaiah chapter 46 verses 8 hangtod sa 11. Isaiah chapter 46 verse 8 hangtod sa 11 ang giingon dinhi: Kamong mga dautan, hinumdumi kini og pamalandungi ug itanom sa inyong hunahuna. Ayaw hikalimti ang nangagi, kay ako mao ang Dios ug wala nay laing sama kanako. Sa sinugdan pagani nasayran ko na ang katapusan ug nahibaluan ko na ang sangputan bisan kun wala pa mahitabo. Ipahayag ko nga dili gayud mapakyas ang akong plano ug tumanon ko ang tanan kong tuyo gikan sa sidlakan. Magtawag akog tawo, musakdop siya, daw banog ug buhaton niya ang akong plano. Ako ang nagsulti niini ug matuman gayud kini. So this is talking about the sovereignty of God. Ang pagkalabing labaw sa atong buhi nga Dios nga wala gayoy makabali sa iyang plano. Busa takos siya nga pagadaygon ug pagasimbahon ug takos usab nga kita magpasakop sa iyang kabubuton, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. So daygon nato ang atong buhi nga Dios pinaagi sa pag-awit sa usa ka himno, dayga ang Dios ug simbaha. Give to our God immortal praise. Dayga ang Dios ug simbaha, maluluyon ug matuod. Dalaygon ang grasya niya, awita ang kaluoy niya. Imantala ang ngalan niya,
nanta, nalaygon ang grasya niya, awita ang kaluoy niya. Lakang natunat mahando siya, hangtod sa kahimayan. Ang kaluoy niya mulungtat, bisag mahanaw ang tanan. Amen. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong gihatag kanamo nga kagawasan niining taknaa aron makatigom kami sa pagsimba sa imong ngalan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Ug nagtuo gayud kami sa imong saad o Dios nga kung adunay duha or tulo nga magakatigom sa imong ngalan, ani ay ikaw sa among taliwala. Nangaliya kami o among Ginoo nga dili mo kami pasagdahan nga magapanglihok gayod ang balaang espiritu sa among panimbahon karon, makigistorya ang imong pulong sa among kasing-kasing hunahuna, tangtanga ang tanang himbis sa among mga espiritual nga mga mata aron makita namo ang imong kahayag o Dios diha sa imong pulong. Ug among gipangayo ang kaluwasan sa mga wala pa kang Kristo. Ang pagdihog nimo among gipangayo usab o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Muawit kita og lain na usab nga awit, o Dios nga balaan, Dios nga silimbahon. O Diyos nga balaan, Diyos silimbahon, sa mga balaan ginasimba ikaw. Mga manulundag, nagyumbukan nimo, Diyos way sinugdan, ugutlanan man. O Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, magawit ang tanang sa kabuntagon pa. O Diyos nga balaan, Diyos nga maluluyon, gamhanang Diyos, balaang Trinidad. O Diyos nga balaan, sa himaya nimo, ang makasasala dili makakita. Way laing balaan nga ingon kanimo, hingpit maputli ug may gugma ka. O Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, nagadayeg ang tanang mga binuhat mo. O Diyos nga balaan, Diyos nga maluluyon, gamhanang Diyos, balaang
Amen. Alang sa atong scripture reading, atong basahon ang Matthew chapter 17, verse 14 hangtod sa verse 20. Matthew chapter 17, verse 14 hangtod sa verse 20, ang giingon dinhi, sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyin tawo ng akong anak. Patulon siya ug grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini. Makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo ug pagkagahi ninyo ulo, magsige na balang kog uban-uban kaninyo, magsige na balang kog pailob kaninyo. Dad-a dinhi ang bata. Ug gihinginlan ni Jesus ang yawa ug migula kini gikan sa bata ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya nganong wala man kami makapagula sa yawa. Si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo kun may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo kaninyo. Ug ang parallel passage niini sa Book of Mark, mga kaigsuonan, naghisgot nga katong maong matang sa demonyo mapapahawa lamang pinaagi sa pagampo ug pagpuasa. So i-connect nato kining duha ka passages sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon, short meditation sa atong scripture reading. Insakto ra nga nagpakisayod ang mga disipulo kung nganong wala nila mapalayas ang daotang espiritu sa batanong lalaki. Kung mapakyas kita sa pagpildi sa sala, mga kaigsunan, kinahanglang magpakasayod kita mahitungod sa hinungdan sa kapakyasan ug masayra nato nga ang bugtong hinungdan mao ang kulang sa pagtuo sa atong kasing-kasing. Basin ug wala pa moabot si Jesus or sa wala pa moabot si Jesus, nagtuo ang mga disipulo nga ang babag sa ilang kalampusan mao ang tatay sa bata. Apan nasayra nato nga ang tatay sa bata adunay insaktong paminsar aron madawat niya ang kaluoy nga iyang gipangayo. Ang babag anaa sa kasing-kasing sa mga tinun-an ni Kristo. Wala sila'y pagtuo sa gahom sa Dios nga makapanglihok og milagro pinaagi kanila. Human mapasabot sa Ginoo kanila ang ilang pagkawalay pagtuo, miingon si Kristo, kun may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo ninyo. Daghan ang nagtuo nga si Jesus mikutlo og usa ka panultihon nga common nga nasabtan sa mga Hudiyo niadtong panahona. Ang liso sa mustasa usa ka pulong nga nagrepresentar sa bisan unsang butang nga jutay ra gayud kaayo or gamay kaayo, tungod kay ang liso sa mustasa mao ang pinakagamay nga liso kun itandi nato sa punuan nga mutubo gikan niini. Ang bungtod mao ang nagrepresentar sa dako kaayong suliran, tungod kay ang bungtod dili man masibog pinaagi sa kusog sa tawo. Ang kahulugan sa mga pulong ni Kristo mao kini, kung aduna kamoy bisag jutay nga pagtuo sa akong gisaad kaninyo, nga makamugna kamo og mga milagro sa akong ngalan, makamugna gayud kamo og mga milagro. Katungdanan sa mga disipulo, mga kaigsuonan, nga mutuo nga ang Dios mutabang kanila sa pagbuhat og mga milagro, tungod kay nagsaad man si Kristo niini. Ang pagtuo mao ang pagsalig sa mga saad sa Dios. Sa atong kapanahunan karon, dili nato katungdanan nga mutuo nga magbuhat ang Ginoo og milagro pinaagi kanato karong tuig 2021. For example, tungod kay dili man kita ang gisaaran sa Ginoo niining gahuma. Ang 12 ka apostoles lamang ang gisaaran, apan aduna siya'y laing mga gisaad alang kanato karon, nga kun aduna kitay pagtuo bisag sama kagamay sa liso sa mustasa, apan tinuod gayud nga pagtuo, mabuntog nato ang tanang babag sa pagdawat sa maong mga saad, sama sa gasa sa kaluwasan. Unsa man ang mga gisaad ni Kristo kanato, iyang gisaad nga mabuntog nato ang kalibutan pinaagi sa iyang tabang. Matod pa sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 4, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan
ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Nagsaad usab siya nga atong madaog ang atong yutan-on nga lawas ug ang tanang kahuyangon niini. Matud pa ni Pablo, pagkaalaot ko gayod kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa pa? Nagsaad usab siya nga atong madaog ang yawa. Resist the devil and he will flee from you. Mao kini saad sa Biblia. Tumanon sa Dios kining tanang mga saad ngari kanato kun aduna kitay pagtuo. Ug unsaon man nga mabatunan nato ang pagtuo ug mapalambo kini pinaagi sa mga pag-ampo ug sa ubang mga kaso pinaagi sa pagpuasa. So tataw kayo nga gipasagdahan sa mga tinun-an ni Kristo ang mga pag-ampo ug pagpuasa. Ang daotang espiritu nga nagulipon sa maong batan-on kusgan gayud kaayo apan bisan pa sa maong matang sa espiritu mapalayas di ay gihapon kadto pinaagi sa pag-ampo ug pagpuasa. So dili kita moreklamo kung dili nato madaog ang kasalanan, kay kung mainiton kitang nag-ampo, madawat nato ang tabang gikan sa Ginoo. Walay butang nga lisod kaayo alang sa Dios nga buhaton, ug walay dili usab mabuhat sa mga magtutuo uban sa tabang sa Ginoo. Matod pa ni Pablo, mabuhat nako ang tanang butang tungod sa gahom nga gisaad kanako ni Kristo. Ug sa kaluwasan, dili imposible ang kaluwasan. In fact, gihatag kini sa Ginoo nga libre, pinaagi lamang sa iyang grasya, ang iyang pagkamatarong o ang iyang dugo mo'y magatabon sa atong kasalanan. Unsa ang kondisyon? Kung kita mutuo ug musalig kaniya. For by grace you have been saved through faith, and this is not of yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Magampo kita mga kaigsuunan. Salamat o Dios sa hamubong mensahe sa scripture reading. Among gipangayo ang bunga niini. Ug padayon namong gipangayo o Dios nga taliwala sa mga hagit sa among kapanahunan karon. Mutuo ug musalig kami kanimo ug sa imong saad. Tabangi kami nga among barugan ang imong saad. Ilabi na ang imong saad nga dili gayud nimo kami biyaan o pasagdahan. Kalisod sa kinabuhi, hagit sa pagtuo, pagpakigbatok sa kasalanan sa matag adlaw, kining mga butanga o Dios, kining tanan mapildi kami, makapildi kanamo kun dili mo kami buligan. Apan nagsaad ikaw o Dios nga imo kaming buligan, imo kaming panalipdan. The Lord is my shepherd, I shall not want. So padayon namong gitugyan kanimo ang panginabuhi sa among mga kababayan, sa mga kaigsuunan sa pagtuo, bisan pa sa mga minahal namo sa kinabuhi, mga gihagit nga kahimtang sa mga balatian, mga spiritual struggles usab o Dios, among gipangayo nga imong kabuuton ang tanang mga katawhan nga nagtuo ug nagsalig kanimo. Ang mga walay pagtuo Dios, hinaot nga imong hikapon ang ilang kasing-kasing aron ilang makita nga takus ikaw nga pagatuuhan ug pagasaligan. Ilabi na sa kaluwasan o Dios, dili ikaw mamakak sa imong mga saad, ang tanang mutuo ug musalig kanimo lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas imo gayod nga pagaluwason. Ug among gipangayo nga imong buligan ang tanan namong pagsibya sa kahanginan nga pinaagi niini daghan ang mga kasalanan, mga makasasala nga madalas sa tiilan sa among Ginoong Hesukristo ug makadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan. Among gipangayo ang among mga elderlies, mga ginikanan nga naana sa pangidaron, among gipangayo nga imo silang buligan, imo silang i-shield o Dios ug ilayo sa mga balatian, dili matakdan sa COVID-19, ug kung natakdan naman among gipangayo ang kaayuhan o Dios. Salamat ug sa among pagpadayon karon sa among pagsimba, padayon kaming nagsalig sa gahom sa ebanghelyo. Buligi ang imong sulugoon, dihugi siya pinaagi sa gahom sa balaang espiritu aron mabatbat ang mensahe sa ebanghelyo nga adunay gahom o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mahimo na natong ilain ang atong mga halad ug ikadapulo alang sa atong buhi nga Dios.
Samtang atong pag-aawiton ang dili salapi ang nagsalbar kanako. Dili salapi ang nagsalbar kanako sa pagkaulipon diha sa sala. Ako gitubo sa dugo sa kordero, dugo nga giulan niya dito sa krus. Gitubos ko dili sa sapi, dili sa bulawan. Gilukat ko sa tubo ni Kristo, kantidad sa gugma niya. Dili salapi ang nagsalbar kanako, gikan sa kabug at sa akong sala. Dugo lang ni Kristo ang patukuranang aron mahinluan sa kasalanan. Gitubos ko dili sa sapi, dili sa bulawan. Gilukat ko sa tubo ni Kristo, kantidad sa gugma niya. Dili salapi ang nagsalbar kanako sa akong pagsupak sa sugo sa Dios. Dugo lang ni Kristo ang patukuranang kung anong nawagtang ang kahadlok ko. Gitubos ko dili sa sapi, dili sa bulawan. Gilukat ko sa dugo ni Kristo, kantidad sa gugma niya. Dili salapi ang nagsalbar kanako, kay di mapalit ang ganti sa langit. Dugo lang ni Kristo ang patukuranang, dugo nga hinungdan sa kaluwasan. Gitubos ko dili sa sapi, dili sa bulawan. Gilukat ko sa dugo ni Kristo, kantidad sa gugma niya. Amen. Magambuta. O labing gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa mga halad o gikinapulo nga gilain sa imong mga katawhan ug among gipangayo o Dios nga magamit kini ug insakto alang sa pagpalambo sa imong gingharian, alang sa pagsabwag sa imong ebanghelyo sa nagkalain-laing dapit dinhi sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. And we are really praying, O God, that you will open the doors for more radio broadcasts sa Visayas ug sa Mindanao, bisan pa dinhi sa Luzon, O Dios. Hinaot nga imong tagbuon ang panginahanglanon alang niini kun imo kining kabubuton, O Dios. Salamat, in Jesus name we pray. Amen. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 10 verses 1 hangtod sa 12. Once again, Marcos kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 12, sumpay kini sa atong mensahe ni adtong miaging semana. Apan sa dili pa, akong gigreet once again ang akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Ang giingon dinhi,
Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Hudiya ug tabok sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tawo ug gitudluan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moses kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moses nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human niya himui ug sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi man gud kamug ulo. Apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babayi. Tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus mahitungod niining butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babae nakapanapaw sa una niyang asawa, ug ang babayi nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo sa laing lalaki nakapanapaw usab. May the Lord bless the proclamation of His word today. Sa atong pagsugod sa kapitulo 10 mga kaigsuunan, atong nakit-an nga si Jesus mibiya sa Galilea ug mitabok sa tubig mitabok sa suba nga Jordan ug anaa na karon sa rehiyon sa Judea north of Jericho. Ug gialirungan na usab si Kristo og daghang mga katawhan ug ang mga Pariseo miduol kaniya aron bitkon siya sa usa ka pangutana mahitungod sa pagbulag sa asawa ug bana. So ang ilang pangutana kung gitugutan ba sa balaod nga bulagan sa bana ang iyang asawa. So gisugdan ni Jesus ang iyang pagtubag or pagtudlo pinaagi sa marriage. Iyang gikutlo mga kaigsuunan ang giingon sa Book of Genesis. So mas nauna pa ang Genesis kaysa sa kapanahunan ni Moses. Ang giingon sa Mark chapter 10 verse 5 to 9. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi magud kamug ulo. Apan sa sinugdan, dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babayi. Tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. So gidala ni Kristo ang mga katawhan balik ngadto sa sinugdanan. Sa sinugdanan dili gayud kabubuton sa Ginoo nga magbulag ang asawa ug ang bana. We've been looking at God's purpose kung nganong gibuhat ni Kristo ang duha lamang ka matang sa tawo, lalaki ug babayi, male ug female. Ug mao kini ang nahimong pundasyon sa tumong sa kaminyoon. Una, aron makabaton og kuyog kauban ang lalaki, for the purpose of companion for the man. It is not good for the man to be alone, matud pa ni Kristo. Ikaduha, for the purpose of establishing a union between male and female nga mao'y hinungdan nga sila mas mahimong lig-on kaysa kaniadto nga nag-inusara pa sila. Ug ikatulo nga tumong sa kaminyoon atong gipamalandungan niadtong miaging semana aron mamultiply or mudaghan ang banay sa mga katawhan. So, ang question nga gitubag ni Kristo mao kini, kining panaghiusa sa kaminyoon mga kaigsuunan nga ang Dios mismo ang nagtukod sukad pa sa sinugdanan. Mapapas ba kini? Mabulag ba kini mga kaigsuunan? Mabungkag ba kini? Mao kini tubagon nato sa atong pamalandong ning takna sa niining taknaa. Dunay tulo ka punto ang atong pagpamalandong. Una, the assumption of the Pharisees.
ang gi-assume sa mga Pariseyo. Ikaduha, the lifetime duration of marriage. Ikatulo, the sanctity of marriage. Mudangat kita sa unang punto, mga kaigsuunan, the assumption of the Pharisees, ang gipangaghap sa mga Pariseyo. Nag-assume ang mga Pariseyo nga ang balaod ni Moses naghatag kanila og pagtugot. So ang ilang pangutana sa Gospel of Matthew mao kini sa Matthew chapter 19 verse 3. May pipila ka Pariseyo nga miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Well, ang response ni Jesus, ang tubag ni Jesus sa ilang pangutana, usa ka matang sa pagbadlong kanila or pag-rebuke kanila gumikan kay wala nila masabti ang gisulat sa daang tugon, mga kaigsuunan. Matthew chapter 19 verse 4, si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi? So giklaro sa atong Ginoong Hesukristo nga dili gayud tumong sa Dios nga ang bana makigbulag sa iyang asawa. Mark chapter 10 verse 5, miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi magud kamo og ulo. So first of all, kining sugo nga gipakanaog ni Moses mahitungod sa divorce, naghatag lang kini og pagtugot sa usa ka butang nga gikondenar sa atong Dios gumikan sa kagahi sa ulo sa mga Israelites. Ang giingon sa verse 5 once again, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi manggod kamo og ulo. Gumikan kuno sa kagahi sa ilang kasing-kasing, mga kaigsuunan. In reality, kadtong pagtugot ni Moses or pagpakanaog og balaod mahitungod sa divorce, ang tumong ni Moses dili gumikan kay miuyon siya sa divorce, kundili aron ma-regulate, makontrol ang divorce, mga kaigsuunan, aron malimitahan ang divorce nga common kaayo sa mga kanasuran ni adtong panahona ug gaawat-awat ang mga Israelites. So aron makontrol or malimitahan, nagpakanaog si Moses og balaod mahitungod sa divorce. Dili tungod kay mitugot si Moses, kundi gumikan kay gusto ni Moses nga limitahan ang kaso sa mga divorce ni adtong panahona. Deuteronomy chapter 24 verse 1. Ang giingon dinhi, when a man takes a wife and marries her, makigminyo kaniya, and it happens that she finds no favor in his eyes. Ug unsay hinungdan? Because he has found some indecency in her. So, unsa may pasabot ni ining indecency? Matud pa sa Deuteronomy, mga kaigsunan, and he writes her a certificate of divorce and puts it in her hand and sends her out from his house. Kining indecency nga gihisgutan dinhi sa Deuteronomy 24 verse 1. Ang ipasabot ni ini, sexual indecency. It can also be translated as nakedness. Kung masakpan kuno sa bana nga ang iyang asawa nanapaw, mao kini ang basihan sa pakigbulag niya sa iyang asawa. So, kinahanglan nga musulat ang bana og kasulatan, kontrata sa pagpakigbulag gumikan kay sa ubang mga kultura, mga kaigsunan, sipaon lang nila diretso ang ilang asawa gikan sa ilang balay kung dili na nila kini magustuhan. Ug ilalom sa gipakanaog ni Moses nga balaod, kung ang bana nakigbulag sa iyang asawa, dili na niya kini maminyuan pa pag-usab. So, naghatag kini og importansya sa kaminyoon nga dili kuno nato sudlan o gawsan ang kaminyoon anytime. O kini nga balaod ni Moses, temporary law, pagtugot lamang, gumikan sa kagahi sa ulo sa mga Israelites, gihimo kining lisensya sa mga Pariseyo aron mapaundayunan nila ang ilang mga carnal desires, nga makigbulag sila sa ilang asawa basta-basta aron makigminyo sa uban. Giklaro ni Kristo
nga dili gayod plano sa Ginoo ang pagbulag sa bana ug asawa. In fact, klaro kayo kini sa Malakay chapter 2 verse 15 to 16. Gibasa nato niadtong miaging simana. Ang giingon dinhi, busa pagmatngon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaad ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa. So klaro kayo kini mga kahigalaan. Nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili ako gusto nga buhaton sa bana kining daotang butang ngadto sa iyang asawa. Busa pagmatngon kamo ug ayaw ninyo lapasa ang inyong gipanumpa ngadto sa inyong asawa. So ang giingon ni Kristo, ang divorce or ang pagpakigbulag sa imong asawa aron maminyo pag-usab kini pagpanapaw. This is to commit adultery. Because ang kaminyoon nga ang Dios mismo ang nagbugkos mga kaigsuunan, inseparable kini. Dili kini mabulag. The two have literally become one. Mao kini giingon ni Kristo sa Mark chapter 10 verse 9. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. So, nakuha nato, dili kini bulagon sa tawo. This is a permanent union. Ug walay awtoridad ang mga tawo nga bulagon kini or bungkagon kini mga kaigsuunan. Ang kaminyoon, usa kini ka wonderful gift, gasa kini nga gidisenyo sa atong buhi nga Dios ug mulungtad kini hangtod nga buhi pa ang duha ka managtiayon. Matapos lang kini kung mamatay na ang usa kanila. So no matter what the civil authorities allow, bisan pag ang gobyerno mutugot sa divorce, wala kini tuguti sa Dios o gidumtan kini sa Ginoo. Malakay chapter 2 verse 16, for I hate divorce. Nagdumot ang Dios sa divorce, says the Lord, the God of Israel. Now, this means nga ang mga divorsyo sa Amerika ug sa uban nga nasod sa Europa, sa Germany ug sa uban pang mga nasod nga dunay divorce, kining mga divorces nga gitugutan sa gobyerno ug dili na kunuhay sila managtiayon mga kaigsunan matod pa sa gobyerno, pero sa mata sa Dios managtiayon gihapon sila. Sa mata sa Dios nakasala sila mga kaigsunan. Ang civil government, ang gobyerno walay awtoridad nga tamakan ang balaod sa Dios. Now, kung ang managtiayon, pilion nila nga magbulag sila, wala sila gitugutan nga maminyo sa lain, gumikan kay pagpanapaw gihapon kini, atubangan sa Dios. Kung nagkasinabot sila nga magbulag sila, wala sila'y katungod nga mangita og lain ang banag asawa. 1 Corinthians chapter 7 verse 10 to 11 ang giingon dinhi, alang sa mga minyo aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon kundi iya sa Dios. Ang babayeng minyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kun mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab. O kaha makiguli siya sa iyang bana. Ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. So, kung atong hisgutan ang biblical divorce, we are speaking of a marriage nga atong gituldukan mga kaigsuunan sa mata sa Dios. Kung ang kaminyoon gituldukan na atubangan sa Dios or ang Dios na mismo ang nagtuldok sa kaminyoon, pinaagi sa kamatayon for instance, ay hara mahimong gawas nun ang asawa ug ang bana or ang bana ba nga makigminyo sa ubang tawo, sa laing asawa or sa laing bana. The reason for a marriage to end are very few and very clear according to the Bible. Jutay ragayod kayo ang hinungdan sa legal nga divorce in the sight of God or legal nga termination sa marriage. Kung ang usa ka tawo mubiya sa iyang kaminyoon ug makig-ipon sa uban, guilty siya sa pagpanapaw. Walay katapusan nga pagpanapaw. So kinahanglan nga masayra nato nga ang marriage usa ka permanenteng butang. Mao nga ang mga batan-on nga gustong magminyo, kapila gyud nato maymayan mga kaigsuunan nga isara gyud, kasara gyud ka maminyo,
This means nga siguraduha gayod nga mao na gyud na ang tawo nga imong pakigubanan for the rest of your life. Gumikan kay wala na nay bakwi-bakwi mga kaigsuunan. Kinahanglan nga kung imo kanang sudlan aduna kay katungdanan nga imong ligunon kana nga kaminyuon nga imong pagasudlan. So ang strong marriages di man na magic mga kaigsuunan nga mahitabo dayon. They are built. Ang bana ug ang asawa mag-cooperate aron mahimong lig-on ang ilang kaminyoon. I have been married for 20 years and we are still giving great energy to building a strong relationship in our marriage with my wife, mga kaigsuunan. Ug ang expectation sa Dios taas kayo alang sa kaminyoon nga kinahanglan kitang mupasakop niini. Ang pagtudlo or pagtulunan ni Kristo mahitungod sa marriage and divorce nga bugat gayud kaayo human nga mabatian kini sa mga disciples ni Jesus Christ. Matthew chapter 19 verse 10 nakaingon gyud sila og ang iyang mga tinunan miingon kaniya kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa maayo pagdili na lang magminyo. So nakaingon gyud ang mga disciples human nilang mabatii ang teaching ni Jesus kay bugat gayud kaayo mga kaigsuunan. Ang restriction klaro gayud kaayo sa nga tanan mahitungod sa divorce nga kinahanglan dili ka mosulod sa kaminyoon kung alang-alang ang imong desisyon. Walay exception sa balaod sa atong buhi nga Dios. Walay exception. Muriak dayon ang pipila kaninyo. Wala ba gayo exception? Walay exception gawas sa mga butang nga gitugot sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay dunay mga exceptional cases nga gitugutan sa Ginoo ang divorce. Ug mao kini ang ikaduhang punto, the lifetime duration of marriage. Ang marriage mga kaigsuunan, it is a lifetime institution. Gipanalanginan kita sa Ginoo og kapikas sa kinabuhi ug ang kamatayon lamang ang makabulag kanato. So that is the first exception. Ma-terminate lamang ang kaminyoon kung gibulag na kini or gitulduka na kini pinaagi sa kamatayon. Romans chapter 7 verse 2 hangtod sa 3. Pananglitan ang babayeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod, samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inig kamatay sa iyang bana, nahiling kawas na siya gikan sa maong balaod. Busa, kung makigpuyo siyag laing lalaki, samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siyag mananapaw. Apan inig kamatay sa iyang bana, gawasno na siya, ug dili tawgon nga mananapaw, kung magminyo siyag laing lalaki. 1 Corinthians 7:39, ang asawa walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang bana, apan kung mamatay ang iyang bana, makahimo na siya pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan, apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Dios. So klaro kaayo gayud kaay mga kaigsuunan. Klaro gayud kaayo nga ang exception lamang mao ang kamatayon. Ug ang atong kasing-kasing suod kaayo sa ato ang kapikas sa kinabuhi nga bisan pa og namatay na kini ang atong kapikas, dili man basta-bastang matangtang siya sa atong kasing-kasing, busa kung maminyo siya og usab ang asawa, ang ikaduhang asawa or ikaduhang bana, kinahanglan nga dili ma-insecure sa nahaunang bana or nahaunang asawa nga mipanaw na. Gumikan kay dili ka makalaom kung ikaw ikaduhang asawa or ikaduhang bana, dili ka makalaom nga matangtang dayon ang unang asawa or unang bana sa kasing-kasing sa imong kapikas karon, kay dili na basta-basta. Emotion ang atong gihisgutan dinhi. So walay comparison mga kaigsunan. Pero kung naminyo ang usa ka tawo og ikaduha, aduna siya katungdanan nga iyang mahalon ang iyang ikaduha nga kapikas sa kinabuhi. Now didto sa langit wala na may panagminyo sa langit. Gumikan kay mo kini giklaro ni Kristo sa iyang pagtulunan nga mura na kuno kitag mga anghel sa langit managhigala pero magkailhanay gihapon, pero ang atong relationship nga managtiayon makalimtan na nato didto sa langit, kay ang atong atensyon anaa na lamang sa atong buhi nga Dios. Ikaduha nga exception mao ang pagpanapaw.
verse 10 and 12. Giingon ni Kristo nga ang kaminyoon permanent, walay katungod ang bisag kinsa nga putlon ang kaminyoon, pero adunay giklaro ang Ginoo sa Matthew chapter 19 verse 9 nga exception, ikaduhang exception. Ang giingon dinhi, sultihan ko kamo, si bisan kinsa ang makigbulag sa iyang asawa, gawas lamang sa kaso sa pagpanapaw. O, gawas lamang sa kaso sa pagpanapaw. Ug maminyo og laing babayi, nakapanapaw. So, aduna di ay permission ang Ginoo sa divorce kung ang usa ka partido nanapaw. Allowed kini, gitugutan kini, pero wala kini gisugo. Gitugutan lamang. Kung nasakitan gayud kaayo ang asawa, or ang bana, or kinsang kapikas nga gipanapawan mga kaigsunan, so gitugutan sa Dios nga makigbulag. When a person commits this terrible breach of their marital vows, the innocent party is allowed to terminate the marriage and marry another. Usbo nato pagbasa, sultihan ko kamo, si bisan kinsa ang makigbulag sa iyang asawa, gawas lamang sa kaso sa pagpanapaw. So, ang kaso sa pagpanapaw, mao ang exception nga itugot sa Ginoo ang pagpakigbulag. Itugot, pero wala gisugo. Kay pwede man nga pasayloon nimo ang imong bana. Higala, pwede man nga imong pasayloon ang imong asawa kung asawa ang nakapanapaw. Pwede man. That's your choice. Pero kung gumikan sa pagpanapaw sa imong asawa o sa imong bana bakaha, nasakitan ka gayud kaayo, gumikan kay giyatakan ang gipanumpa nga saad nga gipanumpa ni adtong nagpakasal kamo, gitugutan sa Ginoo nga makigbulag ang innocent party ug magminyo sa lain. Ang problema, walay divorce law sa Pilipinas. Mao nga problema gayud kaayo kini. Ang gitugutan lamang sa atong nasod mao ang annulment. So alang sa mga kaso nga ingon niini nga kinahanglan gayud nga magbulag gumikan kay nakapanapaw ang laing partido, unya sa kahigayunan dunay nakita nga laing gihigugma ang innocent party, unya walay divorce sa Pilipinas. So kung duna kamoy mga pangutana nga dili gyud nato mabungat dinhi sa kahanginan kay sensitibo kayo sa atong nasod, ug nahadlo kita nga subject to misinterpretation ang atong pagahisgutan dinhi sa kahanginan, dili gumikan kay dili klaro ang pulong sa Ginoo, kun dili gumikan kay limitado ang atong balaod, pwede kamo nga makig-counseling, pastoral counseling kanato, ug ang atong number or contact number ania sa Facebook or anaa sa cellphone number nga gihatag sa katapusan sa atong programa, mga kaigsunan. Nganong ang sin of adultery seryoso kayo ug mura lamang kini ang gitugutan sa Ginoo, gumikan kay usa kini ka breach of the contract nga gipanumpa sa adlaw sa kasal, unfaithfulness, mga kaigsunan. Ug ang pagpanapaw, it is inconsistent with Christianity. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10, ang giingon dinhi, sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababaye o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. So, adultery is inconsistent with saving grace. Pero ang divorce, dili ka na automatic. Gitugutan lamang ka na sa Ginoo, but that is only an option. Wala ka na gisugo sa Ginoo, gitugutan lamang kay pwede man nga isalbar ang kaminyoon. Adunay kapasayloan. Adunay kapasayloan tali sa bana ug asawa ug adunay tinuod nga paghinulsol. Walay sala nga dili mapasaylo sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Ug daghan kaayong mga asawa or bana nga bisan pag ang ilang kapikas nakapanapaw, gipili nila nga magpasaylo. Sakit gayud kaayo sa katanan, pero masakit ang gibati sa atong Ginoo. Kada adlaw kitang nakasala, pero siya ang Dios sa kapasayloan.
Busa higala, walay sala nga dili kayang pasayloon sa atong buhi nga Dios. Bisan pag itum kayo kini nga sala, kaya ni nga papution sa atong buhi nga Dios. Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Ang imong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan at tubangan sa Dios. Gikinahanglan nimo ang pagkamatarong ni Kristo ug andam siya nga tabunan ang imong sala pinaagi sa iyang balaang dugo kung ikaw tinuod nga naghinulsol. So hinaot usab nga ang bana or asawa nga nasad-an adunay dako kayong kasing-kasing nga andam nga mopasaylo kung ang kapikas nga nakasala dunay tinuod nga paghinulsol ug pagtalikod sa sala. Mao kini atong giampo nga ang mga marriages mahimong ligon, taliwala sa kahuyangon ug kasalanan, masalbar kini. Magampo kita mga kaigsuonan. Salamat kayo o Dios sa imong mensahe niining takna ug among gipangayo ang bunga niini. Now, among gipangayo nga imong buligan ang mga managtiayon, imong protektahan ang ilang kaminyoon nga dili matintal sa pagpanapaw. Hinaot o Dios nga ang balaod sa Pilipinas mahilot usab aron matugutan ang divorce sa kaso sa pagpanapaw sumala sa imong gitugutan sa Biblia o Dios. Ug sa mga naa na niini nga sitwasyon apan ang problema gumikan kay ang balaod sa Pilipinas limitado, hinaot o Dios nga imo kaming hatagan og kaalam sa mga steps nga pagahimuon, mga lakang aron mahatagan og kalinaw ang tanang partido o Dios. Hatagi og kaalam ang imong sulugoon ug ang mga sulugoon sa tibuok kalibutan. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa atong closing song, atong pag-aawiton ang dili ka pabuntog sa mga pagsulay. So dili kita pabuntog. Pasensya na sa dagway nako nga dako kaayo gumikan kay recording nato kini, pero we are not intending to advertise our face but the message of the song. Dili ka pabuntog sa pagpanulay, ang pagpadaog mo kasalanan man, suklan mo kanunay ang kaaway mo, kang Jesus mo salig ug tabangan kanya, kang Jesus nga mo salig ang kalag mo itugyan, andam siya sa kanunay sa pagtabang nimo. Sulting dautan imong pagbiyaan, dautang higala biyai sila, ang pagmakaluy ipakita mo, kang Jesus mo salig ug tabangan kanya, kang Jesus ka mo salig ang kalag mo itugyan, andam siya sa kanunay sa pagtabang nimo, ang nagmadaugon hatagan sa Dios, mga burong-burong nga way paglupad, bisan og tinamay biniay-biay,
atubangan kanya. Kang Jesus kapusalig, ang kalagno itugyan, andam siya sa kanunay, sa pagtabang nimo. Amen. Magamputa. Salamat o Dios sa imong pagbulig kanamo sa panimbahon ning takna sa kahaponon. Among gipangayo nga imong tabangan ang imong mga katawhan padayon, hatagan nimo kalinaw ug ilikay sa mga pagsulay, mga temptasyon ug hinaot o Dios nga mahimong magbabinantayon kami sa pagkinabuhi nga balaan sa imong atubangan niining simanahuna. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagtambong sa atong panimbahon niining taknaa. God bless us all.